Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Niabot na ang unom ka chicks nga bisita ni Serpo. Kinsa? Unom ka batanong babae para sa mga bisita. Mga babay? O Inday Atina. Nganong doon na may mga babay, ha? Basta doon ay mga kalihukan sila si Serpo. Naagi na sila. Unsa kag paghiluan ko na sila? Unsa ba? Uy! Tuna, yung madunggan ka Serpo nga na. May baby. Ayun ba, baby? Ati man ng mga babae, ha? Atim man na. Serbong! Welcome, ladies. May sugat pasbong ay. Kinsa na sila? Ha, Bong? Mga angels. Sa mga angels. Mo na'y muatiman sa akong mga visitors. 5 ra ka buok ang imong visitors. Nganong uno man na? Ako di ay. Bong! Oops. Your mouth shut. Okay? Basta akong kalihukan ug akong mandok, nobody is allowed to question. Bong! Ayaw lagi. Bida. Ayaw question na ang akong kalihukan, Tuna. Tuti maglagot ko, anak. Warning ka na. Warning ka na. Subject for penalty ka na. Bong! Pangutan na kag unsay penalty? Kung sa basketball pa, ang penalty out of the game. Mo graduate ka. Meaning, mahawa ka dinhing dapita. Klaro? Yes, Bong, yes. Diha ka na. Kayahon ko ni. Kayahon ko ni. Boys, Sir! niya na nga itong pagkaon. Ihatod na. Yes, sir! Yes, sir! Human sa pagkaon, nanasad ang desserts. Wow! Kanina! Niabot na ang unom kalitso flan. Oh! Matamis ani kilijib plan pati, sir! Kanina! Oh, Di ang inyong pagkaon. ipahimutan nga may. Uy! Amay, dire dali. Good. Mayo kay nitabang ka, Chuna. Asa ribot ang ilang mga drinks, amay? Oh, Tina. Anak, mitabang ka. Yes, tatay. Good, good. Oh, sir. Yes, Di ba ka na sa tina mo na dito sa beach resort na nag-meeting tan? yes. Oh, okay. Don't worry. Ako ng bata. Yes, sir. Yes, sir. Oh, saman, nakauyon ba mo sa pagkaon? Oh, yes, sir. Lamig, sir! Lamig, sir! Tayo. Dadaan ko sa lagwater. Ato butang nagwater ang imong baso, sir, ha? Oh, yeah. Thank you. Okay. Ang imo sad, sir. Thank you. Dili basta-basta ni serve na to. Ako ng inanak, si Atina. Oh, yes, sir. Gwapa kayo ng ako inanak. Pag-artista na. Wow. Umaabot ng CPA lawyer. Okay kayo ngayon.
Tapos may mong CPA lawyer, palansaron ko nag congresswoman. Wow! Nakadungog mo? Ako nang himuong congresswoman. Yes, boss. Yes, boss. Pagpag mo, pagpag! Thank you, tatay. Pinangga kayo nako kining bata. Kadungog ka, nay? Yes, Athena. Dako kay pangandoy si buong para nimo. Himuon kang CPA lawyer. Unya Nay. human, kung mahimo na kang CPA lawyer, palangsaron kag congresswoman. Himuon ka niyang congresswoman, anak. Nagdamgo ang pinangga kong tatay Bong. Athena, Kano sa man sila maman sa meeting, nay? whole day tingali na or mag-overnight na sila, anak? Anya, magtagsa sa nagbabae. Diha ka na, Athena. Wa mo tubays, nanay. Klaro kayong gisakitan siya. Giduwa-duwaan ka lang ni Bong, nay. Onsa na, nang amay? Ay, imported nga bina! Para nila! Ako'y danang. Ako dalihatod. Ay, ako lang inday, oy! Ako na. Ang inyong remittance. Yes, sir. Darang ako, sir. Niya ang gamay na kong attach case. Okay. Buksi. Yes, sir. Yeah. Oh. Niya na inyong wine, tay. Oh, okay. Ibutang o palihog gawas lang Athena, anak. Yes, tay. Gramping kwarta. Di ata chikis man. Dato kayo sa tatay Bong. Nagikuyawan sila sa dihang misuod ko. Nakakita na hiyon ko sa daghan kayong kwarta. Pulos to sila nagdawag at chikis. Nagpasapot. Nga pulos kwarta tong ilang da? Oh, uy, siya Paul man. Hello, Paul. Butong, asas Alan. Oh, sorry, what is ba? Naglaroy-laroy ta ko to. Mao ba? Dulo ko ibalita niya. Ha? O, saan ta, Paul? May balik si Athena sa Mountain Resort. Nag-uban sila ron og sa iyang nanay Chona. Oh, mo ba? Salamat sa impormasyon, ha? Paibaon ako sa bayalan. Bye! O, sige, bye. Paibaon ako sa bayalan. Kung may baho siya, labi siguro, muadto sa bayalan sa Mountain Resort. Magkita na yun siya sa iyang anak. Hasta ni Chona. Mag-abot yun sila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!